The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm chapter 1, verse 1 to 6 says, verse 1 says, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Matthew 24:14, And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers, as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget the Lord your God, and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. Deuteronomy 8:18-19. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. John 4:24. The Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Give to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come into His courts. O worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before Him all the earth. Psalm 96:4, 8-9. For the Lord is the great God, and the great King above all gods. In His hand are the deep places of the earth. The heights of the hills are His also. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry land. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Psalm 95:3-7. The world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. 1 John 2:17. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. And this is our procedure, our standard procedure nga atong himuon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay kung kita tipig pag mga sala diya sa atong kalag, kini mahimong babag
they become barrier to our study of the Word of God. Dili makatudlo ang Espiritu Santo kanato siyang kamatuoran kung napakita ang mga sala diya sa atong kalagbusa. Gimanduan kita sa Dios. Giahuha kita nga mogamit kita sa recovery technique or rebound technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession, but gikinahanglang paggamit nimo sa imong free will sa paghimo sa labing mayroong danong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo nining dapita, nining higayuna. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga imo pa kami gipabuhi, nagaginhawa pa kami. O kini gumikan sa imo lamang gugma, kaluoy, o imong grasya. Dili kami takos ni ini o Dios. We don't deserve it. We don't work for it, nor do we deserve it. So, like I said, we do not deserve this, we do not work for this, and we do not earn this. Kay grasya man busa. Salamat o Diyos, nining among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa pagkaton, pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga igsoon diha ni Kristo, atong mga suki na nining atong routine. This is already our daily routine, ingon nga mga Kristohanon, igo lamang kita nagasunod sa mando sa Dios nga kita patunon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis aron kita padayon sa pagsibog, pag-abanti sa atong Kristohanong pagginabuhi nga diin ang atong makatunan nga mga pulong mao kanay atong gamiton sa atong pagginabuhi. Musa aniya pa kita nagadupot ni ining atong tun-anan nga bago natong gisugdan nga the doctrine of soteriology o the doctrine of salvation. So, okay. Una sa tanan. Dili ikalalis o dili nato ikalimod nga karong panahona the global situation is getting not better but worse and worst. Nagkagrabe na ang kahimtang sa atong kalibutan. Matag adlaw, every day, what we learn in the news is chaos, mga kagubot, mga kaguliyang, mga nagkadaiya lamang ang pahigayon sa mga katawan. Now, makita nato sa diha sa telebisyon, itong madungog sa mga radyo, o sa internet, o sa mga social media, ang mga protesta sa mga
lungsuranon sa nagkalain-laing mga nasod, gumikan sa ilang mga gituuhan nga mga korupsyon sa ilang mga pangulo, sa ilang mga nasod, na ay mga suliran, economic problems, religious problems, political problems. They are all rampant all over. Bisag asa. Na mga pinatyanay everywhere, in schools, in churches, in temples, in unsa pa dihang mga religious kaning houses, okay? Mga kalamidad, mga linog, mga sunog, mga hurricane, mga kanang unos, typhoon, etc. Kining maong mga hitabo, klaro na kayo, tinaw na kayong mga timailhan. The time is running out. Gusto? Nagkamubo na gyud. Ug ikaw nga magtotoo ni Ginoong Jesucristo na sayon ikaw nga ang sunod nga hitabo base sa kanang chronological events sa divine timetable kini sa Dios, mao ang mahitabo nga pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. Well, aton agyong klaro that the rapture is just around the corner. Mao nang pangutana, andam ka ba? Kung ikaw dili pa magtotoo, pangandam ng daan. Kay basig mahibilin ka. Okay? So mo kini ang atong makita sa atong kalibutan, the global situation. Now, okay, balik kita sa atong tun-anan nga bahin sa kaluwasan. Ato nagiingon kagahapon nga ang pagtuo nga, well, of course, bisag kinsa nagatuo nga si Kristo namatay dito sa cross ug kana kasaysayan, right? Apan sa diha nga ikaw mutuo nga si Ginoong Jesucristo namatay alang kanimo dito sa cross, mao kanay kaluwasan. Ug ato kanang gipaklaro, gipatinaw nimo nga diferensya ang imong yung pagtuo nga si Kristo namatay alang sa imong kaluwasan, nga gibayaran niya ang atong mga utang sa sala. Dito sa cross, nagpagkamatay siya atong puli. Okay. Ug ato na usab nga gisgutan nga kitang mga of course tanan mga tao, okay? Believers or unbelievers, we only pass this world once. Kasara kita mo labay nining kalibutan na. Kamo na nga we have been mandated by God's word that we should live as if it is our last. Every day, inigmata na to sa buntag, magpasalamat kita sa Dios nga gipa kanang buhi pa kita, nagaginawa pa kita, o unsa, we should so live as if it is our last. Unsa pa? We have to encounter with Christ. Of course, all. Ang tanan will encounter with Christ either as Savior or Judge. Karon, inikadungog ni mos maing balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Kung imo siyang dawaton nga manluluwas, siya muluwas, ingon nga manluluwas. Okay? Apan kung imo siyang isalikway, siya, kaya manimo dawatan nga siya mo manluluwas nimo, dili na siya manluluwas nimo, kung dili maghuhukom na. You're going to encounter with Him as Judge. Mo nang papilion kita. Buot ba kang mo encounter with Christ as Savior or as Judge? Pili. Now, ang imong pagpili, karon nga buhi pa ka.
Ginhawa ka pa. Di ka makahimong desisyon kung namatay ka na. Nakasabot ka. So mao na nga karon nga nagaginhawa ka pa, karon nga buhi ka pa, tinaw pang imong pangisip, kanang askil pa imong panglawas, then kung nakadungog ka sa may balita sa kaluwasan, then dawatas Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Siya, you encounter with Him as the Savior. Apan kung imong isalikway siya, na ay panahon nga you are going to encounter with Him, with Christ, no longer as Savior, but as a judge. Maghuhukom na. Now, unsa magyoy magadeterminar sa ato nga kanang kaugmaon, sa atong kanang future, it is our attitude. Ang atong pagtagad ngadto kang Ginoong Jesucristo mao magadeterminar our future in eternity. Okay? So timan-an nato nga ang kaluwasan is faith alone in Christ alone. Mao ni kanunay natong gihatagag emphasis. Now, of course, wa mang hinahanglan kining pagtuuhaw, dako kayong pagtuo, only as small as a mustard seed mo rin kinahanglan sa Diyos. God only needs a faith as small as a mustard seed nga later on can move mountains. Na nas Mateo 17:20 o Lucas 17:6. Now, diyan sa Juan 10:28 nag-ingon kini, and I give eternal life to them, and they shall never perish. Kinsa maning them, kadtong nagatuo kang Ginoong Jesucristo. And I give eternal life to them, and they shall never perish. Dili na sila malaglag. No one shall snatch them out of my hand. Diyan mo na. Kaya itong higayon nga mo gidawas Ginoong Jesucristo, ikaw, unsa, ang imungaan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Kana, nagatimailhan nga ikaw, kalifikado na nga magapuyo uban sa Dios dito sa eternidad, hangtod kang turan. Ugwa na'y maka-agaw kanimo gikan sa Dios. Nabitaw iyang saad sa Dios. No one shall snatch them out of my hand. Wala kay ikaw gipanag-iyahan naman sa Dios. O kanang iyang pagpanag-iyahang tod na naskang turan. Okay? Now, diyan sa Roma 8:38 at 39, ato maninggi at kagahapon na pa natong usbon, atong sublion ang pagbasa niini nga mga duha ka bersikulo. Nagaingon kini, for I am convinced, kumbinsido ako, that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Na, as a new believer, ingon nga bagong magtutuo, be reminded sa 2 Corinto 5:17 nga nagadeklarar nini, which declares, therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. Bago ka nang binuhat. The old things are passed away. Nang labay na. Behold, new things have come. Sudunga kini nga ang mga bag-o ng mga butang miabot. Now, okay. Actually, there are two kinds of believers nining kalibutan na. Okay? Ang una, great believers
who profit from their failures, nga atong gitawag kinig winner believers, mga magtotoo nga mga madinaugon nga mga magtotoo. Great believers who profit from their failures, kini sila mga winner believers. O ngay kaduha, nga matang sa mga magtotoo, believers who are buried from their failures. Murag lubong sila sa ilang mga kapakyasan, o kini gitawag og loser believers, mga pildi nga mga magtotoo, pildiro. Now, ang mga great winner believers, great mo na kay mga bantugan, magiging silang mga magtotoo, mga madinaugon, never look back to their past failures. Wa na'y lingi sa ilang kaniadtong mga kapakyasan dili. Kinsa may himplo nini. Well, himplo si David, si Abraham, si Joseph. Kini sila, wa lingi, did never look back to their past failures. Instead, they advanced, moved forward, nag-aabanti. Wa na sila lingi-lingi. Mao po na ang mando sa Diyos kanato, nga di natapalingion pa. Okay? Padayon lang yun pagsibog nito sa unahan. Kay, of course, na prinsipyo diya, he who does not move forward goes what? Backward. Natural. Ang duwaray mo piliyon. Mo abanti ka ba? O mo atras? Na kay kabubuton higala. Na kay kanang kapilian. You see, God is perfect, right? Hingpit ang Diyos. Ang iyang plano, hingpit. Kay hingpit man siya. Ang iyang gipadayag nga kabubuton is that all should know what His plan is for them. Iyang kabubuton ni sa Dios nga kinahanglan atong mahibaw-an, makatunan ang iyang plano alang sa atong kinabuhi, especially for us. Kining nagdungog niini, ikaw na nga nakadungog nining maong mensahe ning atong pagtuo niini. In what way? Unsa may pagi? Pinagis pagtuon sa pulo sa Dios sama niya atong gibuhat. And why? Because ang iyang perfect plan for us is only found in the Word of God. Ang haraman nato kanang makaplagi diyan sa iyang pulong. O may lahing tinubdan. If man does not know God's will, tungod kay moingon ni siya nga, no, I don't care, then unsa may kanang what's going to happen to the Lord? Kung moingon ka na, I don't care. Ang Diyos is never frustrated kung moingon ka na. In fact, God is still glorified tungod kay He's just performing His essence. Nagkasabot ka ba? Dili mapiktahan ang Diyos. Dili siya kanang muwadan o kanang kadasig. No, never. Never. Ang Diyos is always happy. He is always glorified. What ang imong pagsulti na no, I don't care, di gyud kanang makaapektar sa Dios. In fact, lagi ang Dios glorified gihapon tungod kay naga-perform lang siya sa iyang unsa kinaiya. Sabtag yun na. Now, of course, naibaw man tang mga magtotoo nga ang atong bayani mo man si Ginoong Jesucristo. He is our hero. Now, atol sa iyang pag-iguban sa mga katawhan din is kalibutan in His first advent, migamit siya sa samang mga doktrina nga ang Diyos mihatag kanimo kanako. Kasabot ka?
So, ang Diyos, sa iyang pagpadayag niining mga doktrina nga itong ipangtunan, siya ang nagasangkap niini. Okay? God wants us to be a hero. Buot siya nga kita mahimong mga bayani. Long before you were born, before you were knitted in your mother's womb, gipahiluna ka dito sa tagwangkan sa imong inahan, God got everything ready for you. Diyan na siya gaandam, na siya gatagana ng daan sa tanan nga iyang ihatag o kanang will provide you. He put every event. He put every person in place. Now, ang Diyos nagahatag ka nato sa tanan that all the Bible doctrine you will need imong kinahanglanon. O paghimo niya na nga easy for you to get doctrine. Kining paagiha. Usa kini nga imong mapahimuslan ang iyang mga tugon, iyang mga pahimangno, iyang mga pasidaan, iyang mga kabubuton pinagi sa iyang mga pulong. Samtag yun na. Now, inumdumi itong prinsipyo nga nagaingon. Learn and live or live and learn. Na mo ni atong pilion. Sa Binisaya pagod, katuni, unya, kinabuhiya. Okay? Humani mo makatuni, kinabuhiya ka na. Learn and live. Or, ang imong laing kapilian, live and learn. Pag kinabuhi una pa ka makakaton, maunay sayop. Kasabot ka. Now, timan alato higala o igsuon nga everything in God's plan for you is perfect. Okay? Hingpit. Way kulang, way sobra. Ang Diyos cannot forget anything. Dili siya makalimot. He cannot make a mistake. Dili siya masayop. Nungka nga masayop. Wa man matuog ang Diyos. He's not sleeping. He's wide awake. All the time, 24/7, 365. Moment by moment, why gutlo o gutling nga ang Diyos nakatuog. Ano magatawa lang ta ng ubang nagahimo sa nakanta ngayon, natutulog ba ang Diyos? That is blasphemy. That cannot be. So, akong balikon nga God is perfect. Okay? So, buot ka bang mahimong bayani? Do you want to be a hero? Can you afford to miss a single thing God has for you? Makaako ka ba? Nga masipyat ka sa bisag gamayng butang nga ang Diyos nagasangkap kanimo? Well, that's your choice. Basta, use your volition. Use your free will. Now, kung naanapoy lang yung pangutanan ako nimo, how well do you know the God of the Bible? Sa man nimo pagka ila sa Diyos diyan sa Biblia. Oh, by the way, ang Diyos sa Biblia, mao ni matuod nga Diyos, okay? The true God. Apa na amampoy Diyos sa relihiyon. That is the false God. Na sila Diyos sa relihiyon. Now, ato ra gud ning iklaro nimo nga ang relihiyon o Kristyanismo sama na sila tubig ug lana, dili na sila masagol. Ang relihiyon dili Kristyanismo. O ang Kristyanismo dili po relihiyon. You either have one or any of the two. Okay? Dili mahimo imo ang duha.
Mahimo ang duha relihiyon o Kristyanismo dili. Akong giingon nimo di padugay nga sama ni sila sa tubig ug lana. Masagol ba mo na sila? Cannot be. So, kung naa ka sa relihiyon, wa ka sa Kristyanismo. Apan kung naa ka sa Kristyanismo, wa ka sa relihiyon. Kasabot ka? So, mao na nga. Ang pangutana na kung lagi nimo, how well do you know the God of the Bible? Kaya mao man niya nga atong tema sa lantugi, kung atong lantugion ba, which we cannot. Nga ang Diyos sa Biblia mo ni matuod nga Diyos. Okay? Now, it is an important question. Bililhon, may nungdanon kayo kanang pangutana. Because the better we know God, the better we will know ourselves. Okay? Now, besides, we will also experience great joy o magtubo kita sa espirituhanong pagtubo. Ang pagkatuo nato sa pagkabalaan sa Dios, God's holiness, mao ang is to realize our own sinfulness, ang atong mas makasasala. Okay? To learn this His goodness, pagkatuon sa kamaayo sa Dios, is to know the wonder of His grace and the depth, kalawmon sa iyong gugma alang kanato. Now, to see His majesty, ang iyang kahimayaan, kamabulukon, is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Dalaygon yun ang Diyos. The question then is, do you know God? Nakaila ka na ba yun sa Diyos? Do you know Him better than you did a year ago? Now, kung ikaw sa kamagtotoo ni Ginoong Jesucristo, ang imong tubag should be yes. Kinahanglan, oo, nagyodunta. Now, the way to know God better is pinaagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kini ang atong gibuhat adlaw-adlaw. Og samtang ikaw nagatuon, dili lang kay pagbasa, kay di mo ka magkatuon o magbasa lang ka. Well, of course, as you read and study God's Word, with a kanang na kay kainit, inunta kahangawa o desire, tinguha sa kanang tuman sa iyang sugod, to obey Him, then ikaw magatubo. That is the time you will grow up spiritually. Now, kung wa ka kaila sa Dios, the first step you should make is establish a right relationship with Him. Mo establisar kita gusto nga relasyon ngadto kaniya. How? Unsaon man? Imo nang buhaton by turning in faith sa imong pagbutang sa imong pagtuo ngadto kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Kay ang kaluwasan pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Because the facts are clear. All of us are sinners. Mga makasasalata, tanan. Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Now, ang atong mga sala, maoy nakapahimulag nato. Our sin keeps us from a right relationship with God. Ug wa tay gahom, we are powerless to do anything about it. Now, unsa may gisulti des Episo 2:8-9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Di man na nato, gift, gasa ang kaluwasan. Salvation is a gift.
ug kinigikan sa Dios, pinagi kang Ginoong Jesucristo. Salvation is a gift that comes to us through Christ. Miani siya dinis kalibutan to die for us dito sa cross. Ingon nga atong puli as a substitute. And siya, He paid the penalty for our sins. Siya ang mibayad sa atong utang sa sala. Now, ang atong responsibility karon is to trust in Him. Now, gikinahanglan nga atong pagdawat kaniya. Ni Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas right at this instant. Karon nga nagdungog kanina, kasabot ka, nakakaton ka, nakaklarong ka. Ang imong responsibility now is to believe, to trust in Him. Now, sa imong pagbuhat niya na, if you do that, you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Now, karon, you have just stepped into the protocol plan of God. Ning sod ka immediately, instantaneously. Okay? Dungan gyud sa pag-ingon nimo mutuo ko. Musod ka rin sa protocol plan of God nga ato kining kanang hulagway nga the great adventure. Okay? Nasabta gini, sundan ni. Hinay-hinayan na ito naghisgot. Now, ang protocol nga plano sa Dios is the best and the highest. Way makatupong, way makalabaw, ni ining maong plano. The best and the highest. Now, paminaw, it runs every person's life. And in fact, no one can escape from it. Why kanang kalingkawas ni ini? Kay ang nature, ang kinaiya sa plano sa Diyos mo kini. It is a problem identifier. It is a problem anticipator, problem preventor, and a problem solver. So, timan nina, ibutang lang na ni mo diya sa imong memory aid. Okay? It is a problem identifier. Pud pasabot, makaila ta pinagi sa plano sa Dios, nining maong plano sa Dios, makaila ta nga naisuliran. Ikaduha, problem anticipator, makaila dayon ta, makaila tang daan nga naisuliran. Problem anticipator. Ikatulo, problem preventor. Unsa maning preventor, prevent, okay? Well, murag nahutdan tag Binisaya. So, it prevents the problem to come. Og ang ikatulo, okay? Ikaupat, mao ang problem solver. Of course, magasulbad kini sa atong suliran. Furthermore, tingali, kamong mga bago, mao pa ni pagkadungog ni mo nini nga, ang protocol nga plano sa Dios, gihulagway kini as this: a right thing done in a wrong way. Unsa man? Wrong or right? Wrong. A wrong thing done in a right way is still wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. So, only a right thing done in a right way is right. Okay? Ang kumalikon to, kay basig nuwa, kaspasing, labi na niyo mga bag-o pa. The protocol plan of God is described as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, the more it is wrong.
only a right thing done in a right way is right. So, akong subdion, let me repeat that the protocol plan of God revolves every individual person's life. Okay? Both believers and unbelievers. Sa laing pagkasulti, ang plano sa Diyos runs every person's life. No one, listen, no one can escape from it. Why makalingkawas? Gikan niya na. If one wants to, kung buot sa usa ka tao nga, if he wants to escape from it, then he has to get out of this planet that God has made and let him make his own planet, which is impossible to do. Imposible man na. Kita nimo? Di ta ka eskapo. So, ang usa ka di magtutuo, gawas nun siya sa pagtuo o pagsalikway kang Kristo ingon nga iyang manluluwas o Ginoo. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. Kasabot ka. So, ang involved in both believers and unbelievers. See? I hope na tuhog ni mo na ning sink in gyud nimo. Nagasabot ka. Now, that is the reason why God chose faith. Mo'y gipili sa Dios ang pagtuo as the only kind of human perception nga mao'y maka-appropriate sa kaluwasan, that can appropriate salvation and not kadtong duha kalain nga matang sa human perception. Review naman sad ni. Unsa man tong duha ka laing human perception? Kinds of human perception. Empiricism o rationalism. Ato rin ni paklaro nimo. There are two kinds of human perception. No, three. Correction. There are three. Ang una nini is what we call empiricism. Okay? Perceiving, that's human perception. Perceiving through the five senses nato. Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. So five kanang empirical faculties, okay? So, human perception kana, empiricism. Ikaduha, ang rationalism. Ang imong pagpangatarungan ba, mayong ka, kini, mao ka na, nangatarungan ka ninyo na, mao na, you perceive, sa imong tinawhanon, makasabot ka pinagi sa imong pagpangatarungan. Ang ikatulo mo ang pagtuo. O kining pagtuo, the human perception of faith, maoy gipili sa Dios. He chose faith as the only kind of human perception that can appropriate salvation and not katong empiricism o rationalism. Kay nga naman, tungod kay ang pagtuo, faith, as we know it, is a non-meritorious human perception. Why merito? Ang but pasabot. Kanang, okay, balik ko na to. Both ang empiricism o rationalism, meritorious ni sila. Okay? May merit sila. Faith, ang pagtuo is non-meritorious tungod kay sama sa process of eating. Okay? At ibutang ni sa kanang ihemplo, in the process of eating, sa atong pagkaon, any normal individual, normal, ana siya'y kanang makahimo siya to appropriate solids and liquids. Basta, normal man siya ang pagkatao. You see, di siya makaingon, ako rin may laki, kaya ako rin may makakaon. Hindi, ang tanan, makakaon. Ang normal. Okay? So you see,
ang pagtuo must have its object, kinahanglan siya og tumong, tungod kay ang tumong gyud sa maong pagtuo is what really counts. Kasabot ka? Now, kung bahin na sa kaluwasan, in salvation, ang tumong sa pagtuo is only the Lord Jesus Christ. He is the only true object of faith. In spiritual growth pod, bahin na sa pagtuo nga espirituhanon, the object of faith is the Word of God. Mao na tumong sa atong pagtuo ang pulong sa Dios. Mao hinungdan nga when it comes to the spirituality of a believer, it is the Bible and the Bible only. Okay? It is the Bible and the Bible alone that is the right object of faith. Sabta gina. Una sa tanan, ang mayong balita sa kaluwasan can only be learned and understood from the Bible. Gusto? Ang nakara ito makatuni. Ang mayong balita sa kaluwasan diha sa Biblia. Ang gisuwat diha ang pulong sa Dios. Ang Biblia is the only source of the gospel. Di man nina. The Bible is the canon of scriptures. Bala ang kasulatan. In fact, the canon of scriptures is a rule, a standard, a measuring rod, sukdanan, which is God's perfect measurement. Mao na perfect measurement sa Dios. Ang pulong nga canon, C-A-N-O-N, gikan kana sa Grigong pulong nga kanon, K-A-N-O-N. Nga ang nagpasabot og perfect measurement. Hingpit nga sukdanan. So, ang pulong sa Dios mao ang naa sa sud sa Biblia. Gusto? Is the content of the Bible. Ug ang Biblia is the only source, mao ra lamang ang bugtong tinubdan sa pagkat-on, pag-ila, kinsa ug unsa ang Dios. And who and what we are. Kinsa ug unsa man punta. Na unsa may gisulti diha sa kanang Mateo 4:4 ug Lucas 4:4 ug Deuteronomy 8:3. Ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa matag pulong nga magakula gikan sa baba sa Dios. Nana diha. Napatik ka ng maong mga pulong sa Dios. The only source of knowing salvation na bitaw na sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth unsa shall make you free. John 8:32, di man ina. O gawas pa niya na diya sa Salmo 119, 105, mao kini ang lamparahan sa akong mga tiil o ang kahayag sa akong alagianan. It is alive and powerful. Mao ni kanunay natong ginabat-bat sa di ba ta magsugod sa tong Bible study. It's alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing, etc. Hebrews 4:12. Gawas pa niya na, kini mao ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16, Philippians 2:5. Na I hope imo nagisuwat diha sa imong notebook o imong papel ba diha. Ang pulong sa Dios is God's love letter to man. Iyang suwat sa gugma ngadto sa tao. Gawas panini, kini lamang ang tinubdan sa matuod tinuod nga kalipay. The perfect happiness, real happiness. Ang pulong sa Dios is immutable and eternal.
heaven na bitaw ang Marcos 13:31 ngayon, ang langit ug ang yuta mga hanaw, but my word will never pass away. Now, gawas pa, it is where we find God's perfect assurance. Ana nato makatuni ang hingpit nga kanang pagpasalig sa Dios nga diya sa Juan 14:2 ngadto 3 nagaingon, He prepares a place, a home for us believers in heaven. Gawas pa niini, it is the divine viewpoint. Diyos nun nga panghuna-huna, the believer is commanded to have divine viewpoint in life. 2 Corinthians 10:4-5. Ang pulong sa Diyos is the only thing nga madasa magtotoo dito sa langit when He goes there. Nadaghan moingon nga wa gyud tay mada dito sa langit. Inigbiya na ito yung kalibutan, wa tay mada. Wa ba ka kaibaw nga na tay mada? Ang pulong sa Diyos, mga huna-huna, mga kabubuton, mga tuyo, mga plano sa Diyos nga naanapatik diya sa iyang Biblia sa pulong sa Diyos. Mao nang patunon lagi ta. Mao ra niya tumada. Kay ini katubang na to sa Diyos dito sa langit. Una gyud iyang tanawon ang imong hunahunag na abay iyang pulong diha. Kasabot ka? Pagtanaw ni, of course, ay iyang omniscience, nahibaw naman siya sa tanan. Pagtanawon lang ihapog na abay ang mga pulong di siya mga nauna. Tanaw niya, kabhang man. Wa man day sud. Magtotoo ka. Tuwa ka sa langit. Mo bitaw nang dito sa langit, wa na'y equality. Kasabot ka? We are not equal there. Dili kita equal. Kaya nga naman, di man pariha ang atong unsa. Ang gidaganon sa mga pulong sa Dios ganiya sa atong kalag. Naiuban nga labihan daghana, puno, saturated gyud ang ilang pangunahuna sa mga pulong sa Dios. Ang uban wa man, kasi dinipas kalibutan, wa man siya pagtagad, wa pagpanumbaling, wa siya gana, wa siya panahon, wa gugma, wa tinguha, wa kainit, wa. Mao na. Zero balance. Ang pagatubang sa Dios. Mao na nga ang Dios nagahagit, nag-auhag ka na to. Ito niya kumpulong. Kaya mora na'y madani mo dito sa langit. Di man yun na. So, it is God's mandate nga believers to have divine viewpoint in life. Ug mao kini lamang the only thing we believers can bring to heaven when we go there. Iniganto na to sa langit. It gives, gawas panini, it gives the believer the discerning power na siya ay gahom nga makalinggat dayon siya, discerning power o perspicacity sa iyang pag-distinguish sa mini gikan sa kamaturan. O gawas pa niya na ang pulong sa Dios is the thesaurus. Di ba unsay thesaurus? Thesaurus is the information on everything and anything. Mao ang pulong sa Dios, mao ang thesaurus that man needs to know about. Gawas panini, sayod, naghatag kanatong kasayuran all about God. Kinsa ug unsa ang Dios. Bahin sa iyang plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And how to be able to have sa tinuod matuod nga relasyon ngadto sa Dios. Ug unsaon nato pagkahimong mga mananaog dinhi nining kalibutan na. Og ang pulong sa Dios contains
God's inerrant, infallible word. Dili masayo. It is no respecter of person, no respecter of age, and does not return to him empty or void without accomplishing what God desires. Naan Isaiah 55 verse 11. Dinhi una kita kutob ato ni ipadayon ugma. Kinadaghanan pa kita pagahisgutan bahin niini. Busayaw si Piata, sumpay niini, padayon lang. Just hang in there. Kahit sa ako nang ginaingon, labaw na kitang nanginahanglan karon as compared sa miyaging mga katuigan. Labaw na kitang nanginahanglan sa mga pulong sa Dios nga atong makatunan o mabatunan o ato kining tuuhan o atong gamiton sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kung buot kitang mahimong mga mananaog dinhi niining kalibutan na og sa umaabot na didto sa eternidad. Magampo ta. Sa dili pa kita buwag-buwag, mag-aampo una kita sa ato karong pag-Bible study niining adlaw. Karon atong iduko ang atong mga ulo ug piyongon atong mga mata samtang atong ipahinungod kining pipilak mga gutlo nga nahibilin ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Atong ipahinungod kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala, our friends, kinsa wa pay Kristo, wa pay kaluwasan sa ilang kinabuhi, kini sila way paglaom, wa diha kanila ang kinabuhing dayon. Kining higayuna mao ang labing mahinungdanon og bililhong gutlo sa imong kinabuhi, higala, gani sa tibuok mong kinabuhi. Na ako kang tawag og higala kay dili pa man kita igsuon diha ni Kristo. Kay dili kang pa man magtotoo. Ako kang tawgon nga higala. No samtang ana kasi mong nihimutangan karon nagalingkod ka ba? Now og nagapamalandong kun si kinsa man gyud si Ginoong Hesukristo. Unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Hesukristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinagi kanako. Juan 14:6. So kini nagpasabot nga mahimo si Kristo usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya mao ang manluluwas. Naon sa ibuti pasabot niini. Kini nagpasabot nga si Jesucristo mianhi dinis kalibutan, nagpagkatao og sa samang higayon siya Dios. Way pagkakunhod siyang pagka-Dios. Og matuod nga tao sa usa ka persona, mao na gitawag og hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo mianhi sa usa lamang ka tuyo og katumao ang iyang pagpakamatay. Maminaw, pagpakamatay alang kanimo higala. Mantun pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, maong paghatag sa kauglingon niyang kinabuhi alang kanila. Sa in English pa, greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. Now, si Ginoong Jesucristo, walang muhatag sa iyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kagulingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagdumot kaniya, bisan pa niya itong mga Fariseo nga nagadumot o may kasilang kaniya, namatay siya alang kanilang tanan. Oo, namatay siya alang kanila. Namatay siya
alang kanimo higala. Now, mangutana ka tingali, unsa may anaan niya na? Well, ang kamahinungdanon niya na mao kini ug paminaw nga samtang nagabitay si Jesucristo dito sa krus, ang Dios kamahan mibubo agig pasangil kaniya. Siya nga hingpit nga Dios ug matuod nga tawo gibubo sa Dios kamahan ang tanan natong mga sala, tanang mga salas, tanang tao ngadto kang Ginoong Jesucristo ug gihukman siya tungod niya itong maong mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimos Ginoong Jesucristo nga puli ka nato. Gihukman si Jesucristo tungod sa atong mga sala. Ug may hinungdan ang atong mga sala di na isyo tali ka nato og sa Dios ngano man. Tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busa ayaw na pagunahunas pagbayad niadto sanglit gibayran naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa sumalas gisulti diha sa balaang kasulatan ang imurang buhaton higala. Ibaw ka? Maora ang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios to possess that relationship ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi, the only way nga imo kining mapanag-iya, imong maangkon mao ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. That's it. Busa tuoy siya sa iyang pagkasiya ug saon sa iyang nabuhat alang kanimo. Mao kana ang unod sa maong pagtuo ug maora kana. Kay gigong mapag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Buot ka bang makaangkon og kinabuhing way katapusan higala? Buot ka bang mahilangit higala? Maora kini ang bugtong paagi nga imong maangkon kini og mahilangit ka. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga higayon sa among pagkigambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa pagkatinaw sa imong hatag ka na, pagpadayag ka na mo nining kamatuuran. Salamat sa imong grasya. Ubani kami sa among pagbugwag karon. Likay kami sa mga kabilinggan, nada kami pagbalik din Nining among Bible study, pinaagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ni tanan o Diyos, bani kami, dada kami pagbalik, ugma. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.